Ato sang gisaulog karon ang First Friday. Pero wala taroy overnight katong Alliance of Two Heart Vigil dinhi sa atong parokya kay naatay overnight activity sa atong Parish Youth Day. Atong iampo nga maayo lang ang panahon unyang hapon hangtod ugma aron magmalampuson ang ato mga kabatan-unan nga magtigom-tigom dinhi sa atong simbahan. Mga igsoon, sa unang pagbasa, kuyaw kayo ang gisulti ni Kristo. Ang kaalautan diay nato, kana bang maimpierno ta ba? Dili lang di ay kung makasala ta. Usa di ay sa hinungdan nga maimpierno sad ta kinisang mga milagro or mga grasya nga dagko nga atong madawat. Makapaimpierno sa naog di ta magbantay. Munang ningon siya, "Alaot kamo taga Corazin, taga Tiro, taga Sidon, taga unsa pa to, Capernaum, kay daghan ang milagrong gihimos Ginoo didto." Pero unsa may nahitabo? Imbis nga sila mahimong mahinulsulon, mahimong mapaubsanon, mahimong maalagaron, nahimo na noon silang mga pagarbuhon. Lingiyay mong tupad nga daghan ka grasyang nadawat. Na kay grasya, naawa kusga daghan jutay nya, gasige pa kag pangayo, gasige pagyug pangayo, kay mura ba na itong style, sige pangayo. Ang gipangayo kadtong wap-an nimo makabot, pero wa gyud ka maka amgo nga purti na din daghanang grasya nga atong nadawat. Unahon gid nato ang pag kuan ba, pag-ila muna. Diri sa atong unang pagbasa, si Job gipahinumdumas Ginoo kay purti namang yung yaw-yaw ni Job tungod sa iyang kasakit, tungod sa iyang daghan nga mura kunohay dimalas nga nadawat. Purti na niyang daghanang gisulti ngadto sa Ginoo. Dili ni si sarili reklamo, pero sige siyag pangutanas Ginoo nganong nahitabo man ni. Ang Ginoo niingon ni Job diri sa atong unang pagbasa, finally niingon ang Ginoo, "Diha na ba ka, Job, sa unsa to? Nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakapasalop na ba ka ani? Nakalakaw na ba ka didto sa ilawom sa dagat? Nakahibaw ba kag pilay gidak-os kalibutan? Hain nagikan ang kangitngit ug ang kahayag? Ang limit nila, asa kapadong ilang limit? Nakapabalik na bakas kangitngit nga mobalik og hayag?" Mga inana ba? Pagka hibaw ani ni Job nga nahinumdom siya nga wa man di ay ko'y control aning mga butang nga maayo nga akong gipahimuslan sa maning adlaw, kaning kangitngit, kining tubig, kining hangin, kining yuta, wa man di ta anay control niya. Mga grasya man nga dagko kayo nga atong nadawat. Bisan gani kanang imong pananaw, naa kay control ana. Ikay nagbuot nga mubuka na imong mata nya mo piyong, ikay nagbuot ana. Ingka mamilok man ko, pader, anaon ako. O lagi, pero ikay nagbuot nga makakita imong mata. Ha? Dili oy. Kana grasya na na. Kana lang imong tupad, ika day nagbuot nga buhi pa na karon, nga maginhawa pa na karon. Ha? Ikay nagbuot ana. Nga sige, lingya imong tupad. Ingna, "Grasya kas Ginoo para nako." Ingna. Ingna, "Grasya kas Ginoo para nako." Naa. Kay kun wa na ning atong mga kuyog sa kinabuhi, Kita na lang usa magpuyo sa kalibutan, pagkalaaya gyud. Nya di man ta kabuhat og tao on our own power or by our own power. Di man ta kabuhat og tao. Noon og bisan gani kanang na nagminyo, natural man gyud na nga ang laki og babae kung magminyo nya magdug sila, naa man jud kunoy bata. Mao bitang molayo gyud ang madres pare kay peligro man og gawas ang bata. Pero bisan pa mas na nagminyo, naa gyud pipila nga di gyud ka panganak. Oh, hapit na lang mga matay. Wa gyud ka anak. Nga naman, dili gyud na absolutely nga ato ng power. Nya gakinahanglan magitag kaubas kinabuhi. Grasya nas Ginoo. Mao na ayaw pagpagarbo kung unsay imong nadawat karon. Dako kayong grasya mulampos kag eskwela. Pero daghan kay nang lampos og eskwela, mga pagarbuhon kayo. Labi na gito mga bright bright kuno. Dako kayong grasya nga mopasar kas board exam. Pero daghan kayong pagarbuhon, labi na gito mga top notcher kuno. Nana mo demanda yon og dagkong sweldo kay top notcher kos board exam, sa bar exam mo demanda yung dagkong ranggo. Dako kayong grasya nga naordinahan ko pagkapari, no? Labaw na yung dako-dako gyud ang grasya maordinahan ka pagka-obispo, labi na yung mahimo kang kardinal. Sus, dako ang grasya. Labaw na yung mahimo kang Santo Papa, pagkadakong grasya. Pero daghan kay nangahimo ingon ani pare nga mga pagarbuhon kayo, mo demand gyud og kolekta. Masuko gyud kuwang kuwang si kolekta. Dako kayong grasya nga na-elected ka isip government official, gikan sa pagka-presidente, kinadak-an gina hangtod gani sa barangay konsihal. Pagkadakong grasya nga ma-elected ka, labi na dinhi sa Pilipinas. Pero daghan kay sa atong mga elected officials, gobyerno, mga pagarbuhon kaayo, mura nag sila maoy Ginoo. Siging impose anang ilang gahom, siging kuha anang kwartang perting dagkua, wa nay paghuna-huna para unsa maning kwartaha, para ako ba ni o para ba ni sa akong mga kabus nga mga katawhan nga mi-elect nako, mipili nako, no? Sige, laing lingi sa imong tupad. Ingna, nagpasalamat ka sa imong naong. Ingna, nagpasalamat ka ng imong naong. Daghan kayo gasigig kumparar siyang naong sa uban, ma-insecure pag yun, kamubo sa akong ilong, kakatag sa akong kilay, ngano maning lago man ni akong naong, iya puti man, ngano ni akong buhok ingon ani man ni ang iya nindot man. Sige kumparar. Oy, dawata pasalamati nga naa kay naong. Salamati. Ayaw ka insecure. Kamong mga anak nga niya dinhi, nagpasalamat ba mong naa pang inyong ginikanan? Nagpasalamat mo o inyo ra silang tubag-tubagon? Inyo ra silang kusmod-kusmoran? Nya suguon mo mga tapulan kay tanan. Kamo sa mga ginikanan, nagpasalamat sad kamo nga naa pang inyong mga anak buhi pa. O sige sad mong yaw-yaw, sige pangasaba. Ako nagpasalamat gyud ko nga buhi pa mo. Isip pare ba? Pasalamat kung buhi pa mo. Labaw na gyud kong nagpasalamat nga namalit mog slots. Wa jud koy gahom nga mapugos mo na kog papalit og slot. Pero salamat sa Dios. Nahalin-halina na gid ta. Pila na may atong slot karon. Ang atong SBF dag niabot nag 40,085 ka slots ang atong halin. 19,915 ka slots na lang ang nahibilin. Tag 500 pesos per slot. Nya duna sad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 na nasa tay 251 ka 16 slot challenge. Sa atong pakpakan ang namalit natog is BF Dad. Kanindota ani, makapahumble down gini nako nga ang mga tao nga naa diha sa lain-laing mga nasod, lain-laing mga lugar, magsigig palit og slot. Kamong wa pa kapalit, kamo bang wa pa kapalit og slot nga nagsigig sunod nato, kanus aman mo magpasalamat sa Ginoo nga naa pa mo'y kwarta? Usa sa inyong buhaton mao gyud ang pagpalit og slot. Bisag usa lang ka slot karong simanaha, palit lang og usa ka slot. Why dili maka-afford ani? 500 pesos ra gud ni siya para ni sa atong kumbento. Ang ato sang CTUMM, kaning atong special slot karong buwana, ang atong gastuhan ani mao ang pagpanghatag og bugas ngadto sa atong mga kabos nga pamilya dinhi sa atong parokya, mga 5,000 siguro na kapamilya, 5,000, 3,000, kategory C o kategory D. Nya ato sa ning gigamitan para ning atong Paris Youth Day karon. Dako-dako sa taggasto ani, mga half million sa ni kapin, para lang gini sa atong mga batanon nga ma-enrich sila sa pagtuo. Nya ika November magtukod na sa tag mga balay para sa atong mga kabos nga pamilya, labing menos mga 61 kabalay. Pagkadakong grasya aning inyong gibuhat. Mo na ang atong halin karon sa CTUMM niabot na og 17,428 ka slots, naa pay 52,572 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. 100 pesos ra gyud ni. Isip pasalamat nato sa Ginoo nga naa pa kay kwarta. 100 lang, pero dako na kay nag-ikahatag nga kalipay sa kasing-kasing sa Ginoo ug sa kasing-kasing sa atong isig katao. Tiaw mo na'y matagaan kag bugas, 5 kilo ra no na, pero para sa mga taong way hapit ikapalit og bugas, porti na nang nindota. Matukuran kag balay nga mugastog mga 40,000 more or less. Lisod na kayo ng imaginon sa mga taong wa gani hapit ikapalit og trapal para iatop sa ilang balay. No? Mura mamog na nga luya. Ingna, lingay mong tupad ba? Ingna, mamalit ta oy, kay barato ra man day kay ni. Ingna, na bisan gani estudyante makapalit man ani. Oh, kay kanang estudyante, eskwela ka da Arcelo pananglitan. Nya di ka magpuyo Santa Cruz. Pila may plitis motor? Pila ng motor diha? 15? Santa Cruz ba niya na ka Arcelo? 20? Pila inday? Wa mo kibaw? Butang lang natog 20. Nya usak simana kanapo ka mo sa kay motor or uno man o lima. Oh, kanapo nya karong simanaha imo nang lakawon. Bitaw pila ra man na, di man nakaabot dihang 30 minutos lakaw. Labi na estudyante, kusog pa kay na mulakaw. Kamo no mga tiwasonon, hinay naman kayo mulakaw. Kana estudyante, paspas kay na mulakaw eh. Ako sa una, mulakaw man kog tag 6 ka kilometro, 8 ka kilometro, hapit kapitos usak simana. Himo raman. Nya kadtong imong parapliti, imo tong tigomon. Nya ipalito nimo og slot ini katapusan simana. Kapalit ka oy, 100 pesos. Lakaw kag kalima, labaw na mulakaw kag kanapo, kapalit kag duha ka slots. Unsa may ipremyos Ginoo nimo? Dili ra ka mahimong malipayon, dili ra ka mahimong malampuson, mahimo pagyud kang balaan. Oh. Mao nay premyo sa Ginoo. Sa akong pagsigig lakaw sa una, sud-an og luyag asin, pero sige jud kog tabang sa among simbahan, sa among katilingban. Ang premyo sa Ginoo makita na ninyo karon unsa na ang akong kinabuhi. Dili lang ko magpagarbo, pero moingon ko ba nga dili ko angayan ani, pero ako man kong gibuhat ang sugo sa Ginoo uban sad sa akong mga sala, sa akong pagkamakasasala. Makaamgom sa taana. So salamat kayo aning namalit. Nga na lang kay import nasa taan ni 61 slot challenge nga tag 6,100. 93 na sad ka 61 challenge ang atong nadawat. Oh, atong pakpakan ang namalit sa atong CTO MM. 17,428 atong halin, 52,572 pa ang available. Nya, importanteng pahibalo, ang atong account sa Land Bank giilisan kay dili na pwede ang personal. Thanks be to God, naka-open na gid ta og atong parish account. Mao na ni ang inyong depositohan kamo mga online parishioners o kamong gustong mo bank to bank, bank to bank transaction. Ang atong account name dili na Father Siano Ubod or kuana, RCAC San Vicente Ferrer Parish of Liloan, Cebu. Ato lang ning i-flash naman ni sa atong kuano, sa atong information. Niya ang account number mao na ni siya 4082 1009 33. Ayaw na tong 165 ang ending or 0165. Ang ending na nato 0933. Tanawa lang gyud dinhi sa atong kaning atong i-flash dinhi sa atong online mass during offertory song o sa atong final song kay naatay gipang-ilis nga mga account aron mahimo na gid siyang parish account, dili na personal account, kay maamla man ta, maproblema sa taon ang bangko. Imbis nga nagtinabangay ta, na problema na noong bangko. Pero salamat nga na problema ang bangko, pasabot daghan mo gidonate dinhi. No, pakpakan nato tanang mga donors, salamat kayo. Mao na sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Ang dalan nga walay katapusan naa sa atong pagkamapaubsanon, pagkamahinulsulon ug pagkamapasalamaton sa tanan nga atong nadawat nga grasya. Di gid unta ta magpagarbo kung makadawat ta grasya. Musamot gid unta tag ingon, Ginoo, salamat kayo. Kamong mga arang-arang og naong sa standard natong mga tao ay mo pagsigpagarbo, labi na mong mga babae ni arang-arang inyong naong, sige na hinuon mong pintal diha, sumpaya na noon ang mga pilok ana, sige kanang arang-arang na gani kag naong imo pag nang pintal-pintalan para unsa pa man nya. Kadto mga ultimo sag naong sa standard sa tao, di na lang sad mamintal na, wa naman, discourage naman ko niya akong naong, di na lang ni nako retokiyon. Ang importante, wa na gyud retokihay sa naong, dinawatay sa naong. Kana naong pa lang na apil na sa ning atong batasan, ang atong mga batasan, atong usbon ang bati nga batasan kay mao ra man ginay kaya natong usbon nya. Ang nindot panindoton pagid nato. Apil na sad sa atong mga relasyon, kaning relasyon nato, classmate, maestra og estudyante, banag asawa, inahan og anak, amahan og anak, pari og parishioners. Naa man gyud usahay bati ang atong relasyon, pero padayon lang gid ta og pagpaubos og pagdinawatay, dili magginub-anay sa relasyon. O kung ato na nang buhaton, ang Ginoo muhatag nato sa tinuod nga kalipay, kalinaw o kabalaan.